Hi guys, panibagong araw, panibagong vlog na punta kay Jara. Nawarog ni si Jara, nagunit og dakong lilipap ug piling kay niya nga tinuod made in Sulupin ra dayto ba. Dira ang freezer way sulod kay perting nihita sa manok karong panahon na hinay kay supply ba. Tanawan nimong isa ka freezer tungod sa walay manok nakabuslot-buslot na. Ug dira si Busing ni sakay na ug ako yung personal driver ba. Tanawan ni si Busing hastang inita pero naka-jacket pa na ha partida. Alangan di mag-jacket nga hastang inita nga gibungang singot na maguna siya. Ug sa dihang niabot na among supply ug kani naka-ready na kay nami order karong panahon na nga 300 kilos ba. Ug wa pay labot niya among mga regular customer nga nagpaabot na silang mga manok ba. Pasalamat day ko kay Busing nga nag-order sa mua. Nga gabi naman unta pero iya yung gi-pick up ba. Ug atuan na ning hakuton ning Magnolia kay atong i-deliver sa tong regular customer ba. Atuwa din isakay ni sa tong motor nga vintage ug ato lang ning gimotor kay makaya-kaya ra mangud og dool ra tong deliveran ba. Ug dira si Jara nagbike-bike na bisan utong tutok. Hastang inita. Tanawa gud ang naong ana niya di na may tsura ug kani gisipon pa niha. Pikutan na siyang mata ug sigupo ng sipon ba. Unya pagkaugma ni kay napamatay sobra nga Magnolia ato ni i-deliver sa to customer nga nagpaabot pud sa tuwa. Unya ato din hakuton patik-atik ba. Ibutan din nato sa motor painon nga kugihan ba. We patik-atik tigag butan kay na may nagatubang kamera. Unya kuaon din naton yung helmet nga way laba-laba. Ato din ning suoton ug ipakita tong naong para di buta mabitin ba. Unya i-deliver na din nato ni siya ug nabot ako ning lugar nga hasta man din ni Diuta. Landers man din ni siya, hapit na mahuman ba. Darila ni sa may dalang tourist, ug ingon sila, hiring daw ni sila og kargador ug bakal. Isa kalibo ang adlaw, pero imong lukduhon ha. Murag amigas imong trada ba. Ug pagbiyahe na mo ni Busing ganina, unsa toy nabanggaan ako, ay gay, patay. Liki gyud ang bumper ug naigo sa bato ba. Unsay liki? Liki nga hasta man kay nang buaka. Ug grabe nag-inita rong panahon na ba ug di kay magulan og tubig, magulan og yuta ba. Tanawa na puno na ning yuta ning sakyanan na. Ug dira si Jara nilag siyang amiga ug perti niyang lipaya kay libre daw siya kurnito siyang amiga nga si Ella. Ella o Ella basta kay nai ang pangalan niya. Unya pagkahapon na ni magtinda-tinda pud gidagmay tanawa si Busing relax sa kay ba. Tutok jud kay sin cellphone ba brag duda jud ko sa gitan-awa ni ba. Ug diri nilang tama na akong video ug salamat yung suporta kay ang sip ni Jara nagsirit-sirit na.